to ato lang i-continue atong video kay kuan di makadaog atong camera nga mga ni kuan ag tinapa ini tinapa guys nga bukal na ito dayong ipalo ang kuan palo ang udong para kuan kung na to aron mas kuan dira ito mao ni kuan atong recipe karon udong with kuan with tinapa diri sa kusina ni ito diri sa lungsod sa Matanog. Mga guys, ato nang ikat i-next na sila para ito dayon atong katangan o water tangan natong tubig guys para makuan aron doon ay sabaw guys ba so yan po da guys ato pang pabukalo ng iyang tubig kay aron atong timplahan para mas makuan sa mao ni guys mao ni ang karon ato nang gilunod ang udong nga makuan ko maghuwad naman pila ka minuto para makuha nitong kuan painiton pa nato guys ba mao ni atong recipe karon kuan June 15, 2021 okay, standby kita guys para kuan